Buwak guys, murag plastic. Wow, kanay sa mga buwak, murag plastic na. Hi guys, happy Sunday. Karon guys, magko-full ride ni Junjun at tumi sa Bukiran sa Dalagit. Tanaw tagkuan guys, view. Diyan to sa mi guys, jauban dayta sa mga lakaw guys. Ma, To sa mi ma. Ay mo sa paglaglaak kay rabo ba pay klase. Kuan guys, paling-paling. Parang ka nice ka view. wala ko balik ang motor oy. Kamu tuh berapa ano? Kanina ka view no? Kaya oh.
Barangay Mantalongon. Nanamis Mantalongon guys. Ng mga kahoja pa na. Pine tree. Ano yung pine tree? Pine tree. Alam nga yung pine tree si Mubaw. Dito sa mga balay. Nindot ang mga bay dani no. Mga balay din daw mo. Bay no. Isang init. Hangin no. Muna kuan guys, market sa kuan guys, Mantalongon. May lang market oh. May dari simbahan guys sa Mantalongon. Oh, anan mo din lang simbahan, indot din lang simbahan. No. Indot mo din lang simbahan. Nindot ka jukon guys, so buwak guys. Namurang plastic. Tinuod. Kani ba oh? Murag Christmas tree no? Nindot ka jud ilang kuan guys. Ang mga buwak. Ilang kuan guys, simbahan. Ansa kay tanom dani no? Siguro mining lili guys, sa ilang kuan simbahan. Nada kumoy ko lang simbahan no. Dari guys, kuan Mantalongon Sunflower Garden. Daga guys. Mantalongon Sunflower Garden. Ay dagang kuan na sa yope. Ha? Sayote. Sa? Magkasud ba ka? Tambara ba ko na yung buwak na manyana? Manyana, mayana. Manyana. Mamuwak ang manyana. Flower garden. Buwak guys, murag plastic. Wow, kanay sa mga buwak, murag plastic na. Ano na sa Mantalongon Garden guys, sa Sunflower Garden. Kanin ba ito dito? Ipasa ka ng tayo na. Ambyo guys, oh, ninot guys oh. Ambyo. Wow. Oh, ninot sa ambyo. Guys, Sunflower garden. Last dito na bitan yung hagdanan. Asa? Nung nasa? kasi kaning bunga mo yan. Ay, paring ilang puti. Uy. Nung hilabot di kong ngawid ramon ko. Datang ka na. Ninot ka dito. Ting tiriring, ting tiriring. Nindo to. Mga parang ano ba? Oh guys, nindot kayo guys.
Oh, guys sa mga bulak. Sunflower. Nice guys, ang buwak guys. Oh. Plus lami pa kadyo ka, mas lami pa rin kadyo angin. Nice kadyo guys, mga buwak. Oh. Makawa jag stress. Ani dani dapit. Jadi kinamuwak na ni sa una pag ngari na mo, wa ni buwak mawa mining sud. Diyan na dito kuan mga sunflower. Ha? Asa? Wow, ang ganda ng ngiti mo. Para kang ngiti ng babae ah. Sayang lang mas mama kaya di man makalakaw. Asap man kunin mo picturean. Ay ni pagipang tanem. Ingani unra. Ilusot ra siya. Asa day ni strawberry? Asa day puto dapit tong strawberry pa. Nay mga kwan guys oh. Ganahan jud ka mag model ko. Kay nadik na mga nga piramira ko nimong picturean. Asa ko nimo picturean o man ay lami. Asa? Na guys oh. Nice kajuguan guys, buwak sa. Sunflower na isa kapungpong ditong sunflower to ah. Si Junjun na dito. Na nakadiha. Napay nindot nga buwak oh. Na guys oh. Nice. Mga buwak. Hi guys. Grabe lami kajug mga buwak dari guys. Mura kong naas paraiso. Agaban bang ko pang tanam mag mga kuan na sunflower. Padong na misa kuan guys, ubos. Kaya hapon na. Kining tukad midani kuan naman. Alas 2 na. Junjun oh. Lingaw pa sa Junjun sa mga buwak. Nabayot Junjun karong adlaw. Unsa? Nice kuno mga buwak. Pawas mga kagawanan og mga problema guys ba. Kani mga bago pa ning tinanem. Madyo na laman, mawaga may gata ang mga problema. Suroy-suroy usahay. Padong na mi uli guys. Grabing lamia dari dengan kajong buwak ano kaning buwak nga makalami mas pamati bisag bagat kajong imong pamati dengan kang ginauna nakay problema ginauna makita kay nganing mga kabuwakan murag mahapsay ag imuhang pamati lami man kajong pamati murag tagnas paraiso ba na nagabot-abot ng mga kwan guys mananaw mi dari kwan guys avocado tag 20 rang kilo ada mo 100 karang dagana 5 na ka kilo. Barato ra kadyo kuan guys, avocado tag 20 rang kilo. Aga mo 100 ara nang dagana 5 ka kilo samantalang ato dito sa merkado kay tag 70 kilo. Ako sibuyas na na mga green. Ano karang tugnawa madani no? Oh, bye sa ibabaw pa. Wala dito sa balay. Ayos ka jug bye sa ibabaw. No? Napay kuan. Ganda jug tanaw sa ibabaw. Purong tatol kandi. Oh. Asa mo balay? May jeep line. Kasi boss masiguro to. Tao si Buso.
Hayag pa bitaw. Nice ka tanawon guys oh. Nandi ako na murag kuan ba? Ag mga gulay gi kasi babaw Dito gi padulong dere. padong deha. Garan ka bright ang Pinoy. Okay naman day kon dari no. May kargahanan di ba? Ayun na di ay na. Kaya okay lang iagi dito like. Ay sana day kartag mga utanon. Gikan dito si babaw. Uli nami guys. Nice ka jujug biuda ni mantalungon ba? Murag kabukiran sa buod. Pag may kuan guys, saging nga saba, kapadyas o kanang latundan. Barato ra. Dara ka mong napalit nga kuan guys, avocado guys. Oh. Tag 20 rang kilo na. Amo ni nga lamawon ja butang among imo kuan na skindi.